unsa may motivation mo bang ano naka-start ka niya kuan like Kuan lang kanang ang start jud mo ani is katuraging kalamansi kay kani siya wala man gud siya gitikad gyud nga yuta mangga lang ang naa ba. So accordingly ang mabuhi ko no ari is mais lang. So gusto ni Joey nga i-prove nga dili kay mais lang ang mabuhi. So ang amua ni experimentation. Siya ma'am magtanom ka how about magtanom ka kag kalamansi kung mabuhi ba. So nabuhi ang kalamansi siya. How about watermelon ka ma'am? So nabuhi sa watermelon. So other veggies ma'am for your daily consumption ko. Sige okra, talong. Nabuhi man. Mauna. Through mga experiment ba? Unya kanang kuan research and development pa Oh, kanay nga area din trial and nila. error. Research and development nila kay nanis life plan kato yung gi-share ganina mo. So guys, koyog nato gihapon si Ma'am Darlene no. Nada diri sa Guadalupe Karkar ma'am no. Oh, sa Joey's Farm, Joey- Guadalupe. Oh, usan ni siya ka retired police nga nag-farming na diri no. So ma'am unsa yung mga tanom nimo diri sa imuhang farm? Kuan kanang kalamansi sir almost 2,000 kapunuan. Then ang in between niya kay wapam kay siya mo kanang mo sangag taman naatay mga talong katong ato ang watermelon unya mga daghan ta nga okra at the same time ang sili para gina siya sa manok. Daghan pud kayo siya. Kay every mao na to akong ingon every week kinahanglan na siya fasting one day. Then iyang kaonon is sili, tricantera, malunggay, mga ingana, mga veggies, mga naarasad sa atong farm. Oh. Maayo di ay sa. Nya azola kanang nasa atong luyo mao na siya. Oh, kaning kuan para sa mga kuan kataas na siya protina no. Mm. Pila gani ni kalimonsito imuha? Almost 2,000 pero naaman jud tay mga mortality pero di gyud ni siya sa mawala sa more than 1,000 pod. Uhin gani mo gasugod ani ma'am mga Kuan mga 1 year kapin sir. oh, 1 year kapin pa niya daghan. Ang manok na to is November 2. Unya ang ato ang kalamansi is I think murag August 29. Okay. Abi ba yan nimo sir no? Magganahan maka mag-farming no? Oh. Magpatambok ka sir. Kay maliwat man na imong tinan. Gikan na og tambok. Maliwat Gigamay. imo imong tanong. Pareha sa ako mga tambok. Kay tambok man ko. Oh, hands on gani si ma'am diri no. Everyday gid ka maari ma'am no. Everyday. Gikan good. sa Sibunga. Sibunga. Nya moari siya diri sa Guadalupe Karkar. Oh, ya, malingaw raman ta sir. Mura bag doon na lang kaayog gyud. Oh, basta malingaw kasi yung gibuhat way kapoy. Pinya daghan kay tang kamugay. Oh, Mo bitaw ang mga manok sa daning kamot sa na sila sir ay nga mais laglawas kay daghan kay kamunggay. Napatay mga sili, napatay tanglad, delikado kayo. Perti daghan. Kompleto na pay kapayas. Na ako mga sibuyas sa nga gitanom. Wa na ko ana mo ma'am kanang self-sustain na no, mga inana dap. Kuy din natos dap. Ari diri dap, basig na kay pangutanang ma'am ba. Farm to table. Ako farm ra to ni table. si Daffodil Idol. Ay idol. Bantay ha ma. Nakita na makuan ka? dito sir no kanang mutan-aw ra man ko sa imong vlog. Oo. At least ba nagkita na gyud ta nya mga buotan maning mga vlogger oy. Kay mga friendly gyud ang vlogger di ba? Oh, friendly kita. Friendly. Ikaw god ma'am, pwede mo gid ka labi nagna-anak ka ani. Na anak kay pang content gyud. Ato imong gibuhat gud nga mga videos imong manok o na daghang ganahan Routine mo na. tan-aw. Aka ng everyday routine mo man ba? Pwede na. Mao gyud. Kuan ra gid ka ma'am, may use ra ka madugay sa permiro ray lisod madugay. Mura siya farming gihapon, learning in progress gihapon ang pag-vlog. Mao gyud. Oh, madugay ka mauna ka mo shot, anos aka mo shot, anos unsa imong isulti, matiming sa sige lang nimo daily na nimo trabahon na. Kuan bigod ko sa kuan oh nya. Karon ko lang nahibong na lang ko nako. Oh. Ikaw na lang Kay- ibong nimo sir. Kaya di ba dap inig permiro mauwaw talabi nagdaghang tao ma'am. Nya magdada ka ani. Hilumon kay siya. Oh, hilimon na siya. Lumon gid siya. Hilumon jud siya. Oh, di nagsugod na ga-vlog, ga-vlog. Karon sir. vlog mo start no vlog mo. Hilumon lang gyapon. Oh, hilimon. Creator na si Dapodel. Daghan og kan daghan pagi si kaso. Mao gyud. Ang gidak-on day sa yuta nila diri ni Ma'am Kuan, 3.5 kuno ni ka hectares ingon ang tagiya. Joey Farm. Mm. Joey Farm, no? Si Sir Joey mo na Si Sir ikuan. Joey man ay tagiya dere. Giunsa din mo unsa may motivation mo bang ano naka-start ka niya kuan like Kuan lang kanang ang start jud mo ani is katuraging kalamansi kay kani siya
wala man gud ni siya gitikad yun nga yuta mangga lang ang naa ba. So accordingly ang mabuhi ko no ari is mais lang. So gusto ni Joey nga i-prove nga dili kay mais lang ang mabuhi. So ang amua ni experimentation. Siya ma'am magtanom ka, how about magtanom ka kag kalamansi kung mabuhi ba? So nabuhi ang kalamansi siya. How about watermelon ka ma'am? So nabuhi sa watermelon. So other veggies ma'am for your daily consumption ko. Sige okra, talong, nabuhi man. Mauna through mga experiment ba? Unya kanang kuan research and development pa Aw kanay nga area din trial and nila. error. Research and development nila kay nanin sila plan kato yung gi-share ganina mo plan pohon. Oh. expansion. Mag-expand kani siya amo ning gitan-aw gyud kung unsa gyud unsay mabuhi niya at the same time kung mabuhi man gani siya ari mi magkuhag mga stocks just like i-market na mo ang among mga kalamansi for expansion in Negros sa Tanhay. Kay na may 22 hectares dito so ari na mi magkuha diri og stocks through market. Nya kami na say mag-market. Nindot pod no. Kay bawo naman sa mi mag-market kay Sa Kalimunsito ma'am. okay Uban pa. naka-eskwela man ko agriculture 1/4. Ah. 1/4 ra noon Ay ma'am. na po dai gamay kuan sir. Pero sige malantog kuan oy excuse me ma'am. Kuya ni Ma'am Darlene. Oh, yung pagkahuman anang naundang ko dito kay ang akong course dito is kuan related sa kanang forestry. Nya akong tan-aw sa una magkailis jud mignaw ang unggoy ani ug forestry. Kuya. Mao to ni balhin ko sa UC. Nagpulis ko. Nagpulis. Unya padung jud dito sa farming ni Oh, bitaw undang. nibalik ka. Nibalik na sa jud farming nagkailis sa jud mignaw ang unggoy gyud. Ito na magidamhan na nabalik Balik gihapon yun ka sa data first where we course nimo. belong. which Muna giingon kanang you were born a monkey gyud ka. Mauna puros na lang niya mo adre for future kuan ba expansion. Oh, inyo hadre ina. Sa manok testing pod. mo no, testing. Oh, sa manok pod amo nang gikuan og unsaon pagpadaghan sa manok nya unsa joy need niya kay ang kasagaran gud ron through kuan naman science mag-base bitaw ta. So gusto na mo ibalik na to sa kaniadto bitaw kaysa sa kaniadto sir wala man ang mga kuano. Basta kay buhian nimong manok dira. Buhi na. Buhi na siya. Mamatay lang ng ang manok kung bikton sa silingan, di ba? Taon ng Kailangan panahon. manok kay bugihan ko ng silingan. Oh, pero mao day na kanang balik ta sa karaan ba mahimo di ay. So mao na gi-acquire na niya nga ingana kadako sa yuta kay gusto niya kanang tan-awon kung pwede ba ito balik sa unang panahon nga with kanang mura bitaw og all natural without mga commercial So inyo kuan. gi-promote pod ri ma'am health no. Oh, ana. Health kay wa man mo ni gamit og vaccine, wa mo ni gamit og antibiotic sa manok no. O mao bitaw na nga sa amo na lang mahuna-hunaan pareha sa sili ana mga kamunggay kay ato ang ibase kana kunong kamunggay daghan mo na siya tambal na gani karon Vitamins. ginakuan man gani na sa mga Oh, food supplement. i-process ganina nila kay para mahog og food Mga supplement. food supplement. So amo na siyang gigamit sa manok. Laki pa kay tadre kay dali ka na mabuhang kamunggay sa tuwa, iugsok ra. Nya mga trikantira nanon na sa palibot. Naa na bitaw daghan na kaayo. Nya mao na nya ang manok sad ingo paimnon na tog limonsito kay sa ang limonsito ba daghan kaayo, bitaw. among sang butangan sad ambot asay na timing Vitamin C, ani pwede mo na basta may kay mao vitamin na C. Oh, vitamin C ba na? Ang limonsito. timing ra niya Kung giingon nimo nga pag try atong OHN pod kay Kana, sir. naana man mo ingredients tanan diri. No need na sila mo palit ba. Oh, garlic siguro. oh kana Oh, palit mo garlic or onion. mm. Kana ra inyo mapalit kay naa naman mo diri. Kalabo na ayog. Suka nga lubi. Kanang pure. At least dili na tanan paliton sa kuan ba Oo. merkado. Kay ako pag buhat ang suka wa pod mi kapalit kay akong auntie dito na ay may lubihan. Di na po ko harvest. gitanom nga lubi sa diri mga 50 ka pina sa ako sa Dwarf. within the kuan ra na nako last year pa ba mo nang uban Asa dapit na naa sa highway nasa highway, yang uban na adiri ana dito kuan na mga 50 na. So silang ma'am diri guys kay ga RND pa ni sila
Pero nana po ni sila yung mga customer like kan mga resto no, ginagmay diri within car ma'am no. Yeah, pareha to na yung mga walk-in kay May ako manggod nang i-post. Oh, na yung mga walk-in nga mga client. Pwede gid mo moari kay Daplin ra kay karsada kung suito mo sa Barili Karkar kaning Guadalupe na mainit mabugnaw diha ma'am no. Mainit Mo mabugnaw, kuan mo spray. diha na mo right ba? Oh, mo right. Right. Mo right turn mo pero merong right diha. Iskina, sangi. Iskina sangi. Iskina sangi. Unsa tong naibutang gan ito ma'am katong unsa tong muwag? Oh, Muwag. Unsa Muwag, muwag Guadalupe. uwag. Muwag. Ako sa kabasay ko, muwag, uy. Muwag di ay muwag. Kabasa ko sa chat, mamba. So, dali ra gid kaayo niya. Sus, dali ra kay ang karsada perti ra yung doola. One bisag step. bisag 10 wheelers Farm na. pa dalhon sa Oh. masod yun. So, Nya mailhan na nimo kay nana makita na ang mga manok basta nila na sa boxing kasada. glove. Mao na. Oh, ay lang mo pananghid lang gid mo usa mo so dire kay mga police trapper, retired police nya kani si mambag ora ni Garinio ra ba siyang pusil. Kita mga retired silang dili retired active pa imong bana ma'am no. Naapa nagserbisyo pa sa kuan mga kapolisan. Shout out ang mga kauban din mo diha. Kanang shout out ko sa akong mga kauban sa kapulisan. Inig retire ninyo, mag-farming na sad ta. Willing raw si Siyo, Mabon mo. siyo. Farming is fun. Tinuod oy farming bitaw is fun gid tinuod. Nga di ka kabati og kakapoy sa Nao. Saba kayong manok. Kung ato ta sa lungsod, saba kayong sakyanan. Pero karon saba kayong manok. Oh, bitaw. Mingaw kay diri oy. Mao Mingaw. gyud. Ugway manok, pertig yung mingawa. Mo bitaw to nga tulo ra sad ka manok hinungdan ana. Oo, no diha gasugod ang inyong story sa manok. Ningon ang tagiya, unsa ko no ron na tuktugaok ang amuan ng manok pila ka buok. Kanara tagsa sila sa mangga. Unina oy kamingaw ana. Bitaw no. Di po ka nakakita ni Sir Prime sa Facebook no. Oh. Facebook lagi. Sa face. Dili oy. Anang sa akong kauban nag-introduce niya. Akong gi-chat si sir. Oo. Nya mo to Kuan akong mo rin. giadto. Tulo nam siguro ka video namong Sir Prime. Upat grabe views oy tag 20,000. Buotan dagham sa kay friends si Sir Good. Daghan, kani. Kay buotan man siya. Mutabang gid siya ma'am. Advice good siya. Karaan po na nga breeder po si Sir. Oh, karaan. Karaan nga breeder. Bisa tanawa ha si Sir gikan na gud siya Canada. Pagbalik niya balik lang gyapon siya sa manok farming Hilig ana. man gud. Mm, Yung hilig na. mao gyud. Nya nindot kay relax. Ato lagi may usa ano sa dito dap. Dito. Last Basta kay last 2 ngaon weeks. migdarag man pag lakaw ng mga barag na pud kay mo inom. Oh, inom si Inom dito sa malingawa. Magana kay mahutdan ang silingan. Oh, beer. Kay kung di na, unsa naman ni Sir Red, Kung adto na naplasa siya. ka, sir, manghihira ko, inibalik, nagdaog sa kakahon. Malingam sa good siya Oh, kay malingam. dili man sa good siya diha. Oh. Gyud. Dili pod pirmi. Oh. Di pod Di permi. siya taga diha gyud ba niya? Manaka mo. Laago na ra mo kalit. Yeah, May Sir. kay kaliwat kay mo adtong among na kuan, oh my god. Ang iyahang kuan igagaw. Mo'y na bana sa akong igagaw. Pero mga buutan man sila, sir. Buutan taga Barilis ha? Buta din mo. Mao gyud. Naagap na po kay bugoy. Depende Pero kanang at least ba? Oo. Kaila. Nindot po ninyo nani ma'am kay maka-create lagi tag new friends. friends. Oo, circle of Daghan na kay friends. kong friends sa Facebook. Uy, nya wa pa ko. May ganita kay nagkita na ta. Sila ang uban Bago pa man kay ko i-add ko ni ma'am. Ug wa pa lagi nag-mention gyud si Pero akong gipangita imong Buskibs. upaw, sir, oy. Wala upaw. Lagi ko nga. Wala pa nang po, ma'am. Di sa Di man college ma'am, upaw ko parehang sir og buhok. Kay kana laging magtipid ta. Dito automatic dugay ba yun ang mutubo. Nagpa-upa ko niya nasayo lagi ko naka-anak ko third year college. Man ang sayo. Wanang natatay na noon. Mao Opo na nadaan na lang gyud nako until karon mabitaw na ng first nako nga mga amigo di hindi ka Mao upaw. gani akong gipangitahin mo upaw ni di siya ba kanino? Og bisita ra siya ani nga page. Ako na sang scroll, siya man jud. oy. Oo. Happy Backyard Farm. Happy Backyard Farm ang pangalan sa Facebook. 3G Happy Backyard YouTube. Una gid ko sa YouTube. Oo nya karon kay paspas mo gud pong Facebook ano 1,000 followers na gani ko. Samutan pa to nami trending nga naabot na siguro 100k na siguro to katong gingon ako ni madapa. Wa ni undang. Sige na niya inig-post na ko reels mo abot na 11k, 5k niya sa una tag 300, Suggest naman ang 200. Ana raman ang kuan niya. lain Sige. mo gud ang kuan pudron ang Algorithm? Facebook ba kay. Dai Kuan niya algorithm. nag-recycle niya ang gatong old mga video. Lagi old ba to? Old gito ko ah. YouTube kay Nindot na. Oh, old Pero to na mo. kuan siya mas stricto siya karon. Stricto ma'am?
Oo, Di pero po ka basta-basta magkakuan. mm, Magpost-post ug kuan ang nasa palisig warningan bitaw kung kanang tatay upaw nga profile kung kay na spam nya kato nga post to 2024 pa nako katong mga YouTube nga link iyang gi-spam og hug spam iyang gi-delete ako na lang gid pong gi-deletanan para ma-clear ang akong profile ko bada na nya mao ra ba na way of communication na to sa mga friends bitaw. mo block niya kalit mo sa suspended ba Suspended accounts. kasakit sa imong dughan. Ikaw jud Abi mismo ang victim. abi nimo sir, ngano bitaw nga nainto kanang mga videos na nga akong i-upload. Kanang ang ato that's the way of kanang kuan nato sa ato ang recording ba. Oh, Nga unsay tinuod among oy, gibuhat. tinuod. Wala may magunaw na sa Facebook na siya. Oh. Among gibuhat ana recording unsay among gibuhat sa farm niya. Di man ta makakuano mano ang among gi-upload para adto na mi mag-monitor balikan, unsa balikan. na balikan na mo Imo unsay na among makita gibuhat. pila ka Oh, years, mao imo mao na mabalikan. amo ang purpose adto pero nauso man ning mita-mita mo naapil na po siya. Amo dahil sige Ana. na nag-post no. Oh, pero amo ana siya documentation na mo dire. Oh, Ang gwapo purpose jud kayo, ana oh. documentation kay balikan na mo from Libon to Hawan to naitanom Oh, ana. nabidyohan ni mo gid po. Oh, gikan sa gwapo Kalibon ba? kayo. Mao na sa Facebook. Mao na mong gisunod. Nya karon mingos la nag-vlog lang lika ko vlog di na nga documentation ra na namo sir. Ang amo yung purpose ana. O nya ang term ana karon kay vlog Vlog naman di naman. ay. Oh, vlog Sir, na. wait, dali nag-vlog. Kung ko nag-vlog, nag-document ra man ko nya among i-upload ba para monitor na mo unsa jud nga sinugdanan ba from Libon kaayo to na hawan-hawan hanto dagdaob nami hanto dagtanom nami. Daghang manok pang tulo nahimo na ning ana. 300. Lagi? Almost mura sobra 300 dom no. Sobrahon. Okay kanang kuang gud no kanang kita. Katong imuhang Napa man diri dap. Oh. Di ka na diha. Oh, di ari no. Di ari no. 1 month kro na kana. Oh. Daghan kaayo. Kato bang record nga inyo hang gitan-aw daghan naman gud kay to. Maumag Daghan na siya. gito i-total no imo. I-total to nya pero bisag kuan na nimo mortality 1/4 daghan lang gyapon. Daghan gihapon sa. Daghan kaayo na to. Yung mga nalagyan, tag-iya, ma'am, pila naman nakabuok, ma'am. Balo niyo, oy, basta good, kinaan na sila diyan, nagsuroy-suroy. Akong ingnon, balo, nagsuroy-suroy na sila diha. E siya nga, kanang paliw ko no kung ihap niya. Amo yat. Dili man good kayo ko into, di, kanang mag-ihap biya ko, pero, kanang, di man ko Basta accuracy iwan na din ha. dili man gud ako siya tagaan og kana ba mao gyud ni kay basin ba ang iya bitang high hopes siya nga ana gani niya false hope na to ana gani may nang mag-isip siya nga gamay niya di ay to daghan ana ba mao na ako ang gibuhat nya mo na moingon siya pila na kuara man ni kanang 49 siya nga akong gi-review sobra nini ko basig di kay baka bugo kay tagmat basig dito mao pagkaihap ako ingnon ba kay di gani ko ganahan nga taas ang expectation niya Bitaw. unya makuha de may na nga inigtanaw niya actual kanang dili mao ang para na expectation kanang reality ana gani bitaw, may bitaw. nang ang reality niya taas kaysa expectation lang balihon na to na Ang practice wag ka pulis na jud gihapon. Na- Applied gihapon. mo na maingon siya ma'am akong ihap sa video ma'am ko nga sir kay ba biya ka ni imong farmer bugo kay mat ingon na siya tinuod ay Ana. pang documentation. documentation man na mo Mo tan-aw ka na imong pagsugod ba no? pagsugod nga Nindot dili yung feelings dapita. pud ba niya? Na Iya nang gi-document gyud. Nakaabot na So na karon vlog na may tawag ana appeal na lang pod. Ang vlog na di na, narong spelling na di na. Mao na. at least ba sa imo ang pag upload is kakibaw nga maraming karon na di ay. Mao na. Double purpose na pod ang kuan. Mapita pod ning amo ma'am kay nagbuhi tag manok. So Yeah, may mga we are kaila. promoting man sad sir para mahalinan ta. Kana diha naman gud ron ma'am. Online naman ron. Media na gitanan. Social Ang media ako na. okra ma'am kusog kay halin. Gani. Labi na wala ay synthetic Wala. fertilizer. Wala nang gipamutang diha. Pwede ra itis manok gani ana. Natural. Kanang sa brooder no? Kanang sa brooder nga Ako iti ba? nagi pangsodan ako og kanang sako. Paughon ra man na ma'am sus kada kog lugar para pauga. Kay kinanglan pa man na paughon dap no usa ay fertilizer. Ya gamay ra sad Kay kay taas may man pamutang. ammonia una kung basa pa. Paughon na siya. Nya ipamutang ni mo dire sige kuan lang. Nya ipakita nimo sa video. Kung kay document ta isa manok. O Unya, chicken dam. magdadaan. Wala ka nagamit og rice lang no.
Ginagamit. Nagamit ka. Diya sa sulod. Asa ka kuha rice hal? Sa asa lang. na si bunga no daghan. Oh. Barato si bunga. Dili tagkuan uy 100 uy. Nakamahal. Paapil na mo puhon oh kani oh. Tagpila, sir? Bohol. 30. 30 ra. Paapil ko ana sa uy. Oh, apila na puhon. Siya Oh, pero bisag- ikaw mo pick up dito sa Sa? Nagar ah. Ay kaduol. Nya imuhang night truck oh. Ay, Oh. pick up ni Ako aga ni ma'am, sudlan lagi na ako nga. Man ni mo lagi 15 minti ka pas siya. Makasud na 15 ko. multikab. Oh, naam siya. Mga, Oh. na Ingna lang siya, multikab dap. na open. Ingnon ka na mo ma'am kung naay bagong ban. Sige. Oh, mo biyahe. Ang katong kaila sa konsolasyon, kuan man siya, nagpa-deliver mga sila 50, 100. Mo-deliver ang putong taga Bohol po. Kana lang 100 ako ah. Bitaw. Pero paarin lang truck. Kung mo rin truck, mahal bayad eh. Ay, mahal Tagpila ka na. bayad. Ingna lang na mas ma'am. 5 siguro. 500 I-comment. ang truck. Dako mo gano. Dako O kay. kanter na gamiton. Ya pila man sa sud ana. Musud na og mga 300. Ya padalitan day ug panlitan mo pa-deliver mo ug magpa one stop na lang ta. Ang Oh, man nagibuhat. style na mo kay store dito sa among kaila po sa ako. Naga. Mingla. Mingla no, mingla. O dool ra kay mamoy Ya pwede ra sam yung ta nana. nya pick up ta mingla na. Oh, pick up mingla. Mo nagibuhat na ko tanawa kong bang vlog. Makita ni mo dito Di pick ka up og rice. panalitan sir ug mag-pick up ka mo sa how about mo sabay ko nimo. Di pwede ra gid ikaw ma'am. Pwede Kay ra okay ra Ay, tayo. mga mga Oh, pag naman na may yan. tao dito oh. Mga Ah tao sige niya. sige. Kailan? Shout out din na to si Sir Kuan, Sir Jeff. Sir Jeep. Napo na siya manok. Person. Kita kag kanding dito mo sugat Shout out dagko sa kayo. Farmer mo pod. Hala no. Oh. Kinahanglan mamigo na Oh, nato siya. mamigo na. IT na sa IT po na siya. kuan. IT manager sa Wipro. Sa Wipro. Hi sir. Mao na. Gi-interview po na siya ni Accounting of Duty. Kaila ka Accounting of Duty? Wala pa Ay, wala pa Jud daga. accountant na ba katong Oh. taga Batangas. Oh. Pero okay ra kay mas kaila pas ma'am nato. Wa siya kaila. Tagalog, Tagalog pa vlogger siya. ba? Pero Bisaya man to gihapon. Maka Bisaya man siya, di ba? Bisaya siya. Oo. Dire Oh. siya kuan interview siya ni i-interview Wala siya. pa ka sir. Ang ako ang amo diri. Gisend niya ang video niya nako. Yung siya ma yung balay. Oh, loyos. Oh, siya ko asam siya. Barili o dool na kaayo niya. Siya nga tanawa ma'am sujuhin ng iyaha. Na kuan mo siya sir kana bang kuan siya broad kuan siya wide reader niya broad minded ana ba unsa na yung mga video nga makitaan isend niya nako Oh, siya parang ma sabi. wala pa ka siya Wala, na dugay na ni siyang gisend niya nako Ah, kay subscribe ka sa kuan na ibang video. di siya Siya. Kita oh to siya siya. nakita siya ma'am sunara gud ni siya ma'am oh kanang gamay ra kay murag naara siyang garage dapit ana siya Loyo dito. Dako na iya. Oy, dako na iya ang area. ang iya Ang ang nakitaan video siguro. to. Ang video gamay ra mo pud kuan ko. Dako pa ning area. Kuan man gud ang area na mo to is dili amo ang yuta niya. Buwan Di ba dapit sa imong driveway dapit nimong gibutang aw katong duol ra jud sa imong balay ba? Likod ra jud sa balay. Mao ganito iyang gisend nako siya. Dapo Siya din. tanawa ang iyaha ma'am oh. Kanang nahimo mo gani niya atua pa kaha mo ana siya. Ito pa ning dakuan ninyo ha. Mao ni siya nga mo ni siya tanawa na ma'am nahimo niya so walay katarungan nga di mahimo sa ato. Agad. Ang Kaila na pagkuhan din mo si Kuan Si Sir sir, Joy. kailan niya? Kay tanaw siya niya ang iyahang daffodil familiar nako. Okay, Kuan man ni si Dapo nagbisita man po sa mga farm. Bisita pag mga farm. Oh. Kay bag-o ni siya ga YouTube ko ay lagi undang. Hala ka, Post nang gyud. May hilumon lagi ka sir niya nabot lagi ka sa laing tugkaran sir. Abot ko hinatilan, abot ko hinatilan. Kay amo na. Pon mga abot pa mig Negros, Leyte, Bohol. O naaman mi mga subscribe Bisaya kadako sa Bisaya, Visayas. Ay mga Bisaya daghan mi kayo. Dagang mo ana bisita kami diri sa Negros. Ganina pag katawa bit ako Jim Poultry. Sa subscriber mo ko nimo sir, follower mo ko nakahatag kog sticker nila tanan dito. Shout out sa taga Jim Poultry dapit sa may Gisano kay Jim Poultry Skarkar pero tigdahan naman. Daghan kay kanang awayan na. Oh, awayan day, awayan shout Karon out po ninyo. magkanang sulti mo hapit di ka dito. Oh, hapit ko dito. Kalimot padadum de ko tirir di ay. Naagit atong green. Oh, katong pares ka ma'am nindot na mo ni gigamit ko dako oh. Sa gamit mo. Shout out guys. So, Kung puho na nagplano lang. to kog katong build drinker basing ganahan ka mag build drinker ma'am. Katong Nindot siya ang build drinker. Kana ang murag ang ikuan niya ang i-maximize niya ang imong kuan imong labor. Dali lang siya makailis og tubig ba. Oh, murag ato yan piping. ako ano sir, di mo ko kasabot mga ngana sir. Bubuas sa dako sir. Oy. Sa China na mo gikuan. Kuan ni Tagpila na. apili makakon ko gamay lang dapat ko ba. At may palagi nga appeal tas kan sa Joy.
Daghan na to ka sir. Pila man na. Mahog mo itong more or less mga taguan 300 ang usa ka Oh, pila. brator gyapon kayo. Apili Mahal kay mi- Shopee, ma'am. Apili mi ana, oy. 800 mo na Kana siya. bang Oh, na 800 sa Shopee. kana bang naa kay nice ba? Pili na lang mi. Daghan naman nakakita oh, daghan yung ganahan mo chat aning dap. Hoy, may pa ikaw na lang mag-stockholder sir niyan. Ha minimum. Lisod ko yung dili ko ako. Hmm? Daghan na kay ko atiman nun. Daghan kay ning business na pa ni internetan. Internet, ISP. internet mo jud among kuan Main. niya. Bali ang Kana mga bukid-bukid area man ba? Ako di ko kasabot anang mga tinarong sir oy. Pare lang kasi kuan manok-manok na data. Kay kung ma. Mga farm. Ikay ko kasabot anang mga tinarong sir do. Oh, nasa Oo bill na. drinker. Kasi magka-appeal mo na dap bisag gamay drinker man gud murag centralize imong tubigan no. Vitamins adto na ka didto mo hog nya. Maglimpyo ka dali lang gyud kay ana ala nimo kay mura na siya host na lang siya sa Dili man ni siya, dili man ni siya mo balibad kay ang amo nakaumagad bi mi sa igagaw niya. Si Daffy. pohon. Dila daw. Kuan. Naon la to ang kuan say Okay sir, yung mana day kasi ay ma'am, dawin ako. Sir, ganina ra jud ko nagatang sa eskina. Kay ang naanay sila yung minimum nga kuan purchase. Isabay lang mi sir. Tanaw nila to kuan kay Sabay yun. ako na ko'y plano. Ing na sir prime Tapo ko nila to. para mo daghan ta ba. Para ka usara. Kay mas muli sir magudi ang Shipment. value Ang ng ship. shipment. Ninaunsa na ka tong traktor na to nga gamay sir no kay magdaro na ko diri. Adre de mo daruhan ma'am. Send ko og ano to ma'am katong Specs. picture nimo og specs kay para Sige ako mapakita ya na to tong dito. kuanon ha. Mana. Oh na kompleto tanan China eh. Kompleto man Nanong sa tanan dito. Kargi. Yaya ni mo sir no. Yaya nya. Wa ko kapalit ako. Unay kayo. Ay no kapalit ko incubator katong 1,000 Oh, 1,001. kuya ilang incubator ma'am. Kuya po ilang purma incubator. Pero kanang China god kuan man na mao na ano ba ka skips. Oh. Labo pa na sa China kay Lagi. Pinoy ko na. Oh. Oh. Di si kuan si China parehara po nag Philippines kung ganahan ka og Kanang kuan, mahalon na mahalon. Naa, palit. Mo spend jud kag more. mahalon nga kuan gyud pero kung mayon kag ganang Pamasa. Mura bag ang Pangmasa na, giagad ang imurang budget. Budget. budget, oh. eh. Makahatag sila sa imong budget kung pila. Parehara na sa shoes ba? Kung gusto kang mag-jogging the whole month, nasa tanang shoes. Kung gusto kang mag-jogging 1 week, nasa tanang. Oh. nana ba Mas laser. Ita tinuod. Depende sa imuhang kanang unsa imuhang budget. Budget. Kay halos made in China nang butanan. Mao Karon gyud. sa US gani nga made in China pero lahi lang quality. Na sila Naman sila standard. kuan standard quality Oh. for export. Oh, ana export ba? ba kana. Na sila quality control. So kaya mapud lang good nga kuan naa pod Dali na nga lang pa rin ni dito. series ka sir, hapit na mo Pasko. Kana ma'am. No. Kay mag-andam na to daan. nindot kita butang ag series. Series ka sir. Nas Mr. DIY Naka, oy. sir. Mr. DIY. ana tanan sa kon China. Di kanagong mga ingana lowest quality naman na kay barato-barato. Kang sir kani iyang mga product nice jud na kay kabalo man siya asa diha dapita. Mao Ano gyud. lagi? O asa dapita ang dire mao ni nga mao na ang Ang type may C, kuan good na good may ABCD. counterpart dito sa China sila may mo select dito. Mao gani. Grabe China. Nang kami ka nga kuan ko da pangitay ko class A class Sir, unsa kaya to negosyohan from China? Unsa imong Yeah, recommend? pa. Be, unsa imong ika-recommend be kay ako magnegosyo ko, sir? Kaya sa mong ganahan kay Oo. depende magudaan mo ba China tanan. Naatanan. Pangita na lang kung sa imong ganahan, ma'am kanang click. Oo. Ikaw, Ang unsa imong imong- ika-recommend be? Ikaw man gyud Di business ba naaman minded. kay katong kuan katong imong gingon ganiha katong to let mga beauty product. Oh. Naaray nag-stock dito sa mua sila kami nag-warehouse sa ilang item niya sila na bahala Market. nag-market ang ilang kuan karon ang ilang supplyan is si kuan Watson Tayo no. kami ra na-deliver dito ng Watson Oh. ya ang ilang as company sila ra Ibranan ra nila no. Butangan ra nila brand ng Watson. Dili. Oh, di Alas lahi na po. si Murag cosmetics Cosmetics Mura siya. cosmetics ya, mura sila kanang mo legit supplier ba. sila supplier sa Watson Wala mga sanina daf. agap Naalig Mga ila. sanina ma'am kay dili mo na trend man na pirmi. Labi na Ya kay kay mga daogon tas ukay-ukay ana. decades Mao lagi no. depende. Quality. ang negosyo man sa owner kanang wife sa owner kay mga kuan apparels o kanang mga pang Para bata sa ba ma'am. Abang bata. Kids, kids infants. og outdoor nga kuan Outdoor nga mga Mga- accessories. oo. Pagka nang hilig nako. oh, Ah. mo
lang. Sus kinahanglan na jud ta O mo. nindot man ko nang Kinahanglan na jud ko'y kuan. kana mo click na Natay dal. store ba? Oh. Ako di kay time. Busy naman kay ka. Wala na sila nag-store, ma'am. Wala sila nag-store, ma'am. Warehouse. Warehouse ta sila niya. Ang Supply ra online ra sila nagpagi tinda. Shopee, Lazada. Oo. kuan. Oh. Unya og ako ana unsamang ko ana ari ko sa Ang tao na mo kami na mo kuan mo bill ra min lang service. Oh, service ra mo sa inyo ha. Oh, service ra. Kami Iyawan ang deliver. imong among insik po no. Insik mi ang amo gud ma'am. Insik ngud mo ana siya. Kuyawa. Malipay siya nga na problema kay na si negosyo. Tabang mananabang. Ay, nya ma'am napatay tayo ma'am. Manegosyo ta sa beto business Hindi minded kaya ito. parel. Nya ako nagtubo jud ko sa kan magod ng ginagmay nga negosyo ba. Diba kan nakataninda ko tanom, tinda ko utan, tinda ko isda. Ari sa tas ako sir. Anak ko Elementary tinda pa lagi. ko. Elementary pa ko. Basta di ko kasabot og pilay akong edad basta kay kamaon ako mulakaw maayong. Day. Kuha atong gloves ka kay manong tag boxing. No. Boxing mi sa akong papa ko nga. Boxing ta pa siya. Praktiso di kag sukmagay kay polison di kay kadako. Ama Sakto, auto nga. bulis. Ay. Bata pa ko, manong na may sukmagay dalan-dalan, kinsay mo sukol. Nga, ayaw anang babae kay manghilak nagmaigo. Kani yung laki jud among sukmagayon. Niya hindi ka human, ikaw man nasad manamig sukmagay. Sa ugma sayo ka mata kay jogging ka ha. Kinahanglan mag-jogging, mag-ana jud ka mag-jogging, mag-ana kay mag-jogging ka na, di pwede na. Kanang ana jud ka mag-jogging kay kinahanglan ini ka pulis nimo ana kay ka. Mao na nga naanad ko ana kay ko. Kay ana man, ana ka. Oy, hindi na pwede kay magpulis ka ana. Yag sunod asad. Ingon na siya nga. Day. Train na Naay day ka karate. pagkagamay, ma'am? Oh, naay eskwela karate, taekwondo. Pa eskwela ka na kay ikapulis nimo naay hubog pareglahan, naay alarma, di ka sukmaga dayon. Di mao to. Pulis ko. Bata pa ko karate ug boxing nako. Nanay dagan. Oh, nya. Muli na to siguro ta oy. O nya pagkahuman sir, ini kahuman sir kanang ting-ani na sa humay. Ato na ko dito ting-ani. Alsa kay kinanglan ko no, naay hubog ko no nga kusgan. Maalsa. Madaog nako, labay ba na nako kung sauna na ko. Alsa ta Pulis sa po di mong kasako. papa? Dili, frustrated ra. Mo ikaw na pa. Frustrated ka Ikaw ang pulis. nakuantanan. Oh, Kay ana. fulfill sa iyang dreams. O baon na kanya kanang wa sa ko nagmahay oy kay Oh. pagkapulis nako. Ay Gamit paglabay tanan. na kong hubog oy. Mo tada akong sunod pangutanan nimo. Pagditso. Aligre kayo. Nagamit yun, sir. Ang dira dyan ako kapangandakan, kana dyan posilim na nato masagang. Pero kung sukmagay lang, sir. Sukol jud ka. Sukol ko, oy, kay nga Pila ka years pulis, ma'am? 23. Nganong dili ko mo sukol, labi na dyan nang akong kontra nga sukmag ka nang magsukmagay, labi na gwapo, labi ako lataho na na. Guwapo ako. Labi ako lataho na na. Naka-experience juga anak kulata. Pag kana. sultian di ka sir, pag college na ako, eskwela ko kickboxing. Karon nakamaon na ako kickboxing. Di man ko motoo nga kamao ko kung wa ko'y kontra. Namarigla ko pagkagabi ngit-ngit ba ko mamangatang ko diri oy kay harang makakita juga sumagay ba. Ikat on ba yan? Anak nalukapag yun sir oy. Adlo ya. Oh nya man. Ngit-ngit man. Aw, basta kay sukmagay gyud. Shout out di mo sir kung kinsa magaling. Ito. Makita. Ako mong tong gikulata ni ma'am. 23 years dako taas-taas po no nga. Oh, 23 years. Nya. Police. Aligre oy, nindot jud ang pamulis kung gusto jud bitaw nimo. Oh, kay pareha tong magwardya ta no. Nya ta sa kanang anak ta kita ba rin magwardya sa entrance mingon sila ma'am, wa jud koy daha. Ana, bawal ang ilim non, bawal ang sigarilyo, ana. Wa jud koy da mama. Unsam nang backpack nimo? Say sinina ma'am, ay ihuwad kay ato tan-aon. O na mga ilim non o di pwede. Ya sunod na sad wa na nagdag-backpack. Ma'am, wala jud koy da ha. Ingko tay sa kadiyot na sa koy klarohon. Ganina, pagsuod nimo ganina, murag gamay pa man to imong oten karon murag didako man. Ibutang na diri ang ilim non. Adi pwede. Balik. Yak paningita gani kuya ko ban. Ana.
Aligre kayo niya. Ang ingara kong pag-perform sa imong duty for paalagod, lingaw-lingaw, at the same time tinarong. Oh. Malingaw, masad ka. Bitaw. Sibura ka nga, Sibura ka ang area or na? Cebu ra ko nga area. Kay recruit man kog Cebu City. Kay panahon pa man to ni Alvin. Garcia. Alvin Garcia. Yan din nila kasi buwa kakakuan sa Wala ko. Bohol. Wala kay sa unang panahon localization man sir. Kung asa ka nga recruit didto ka. Karon lahi na no. Mao to nga recruit kog Cebu City. Nya nagpa-assign man kog province Alcoy. Gibawi na pug ko sa Cebu City kay recruit kog Cebu City. Nya balik pug ko. Nagsigid jud kog yango mo ibalik. Cebu Osmeña Boulevard? Diya sa PRO7. Kampo? PRO7 Nya lagi? sa traffic ko nasa niya. Nadugay sir, gi-relieve na jud ko nila kay os katuig ko kapin sa traffic, wa jud ko dinakpan sir. Akong DOP porting limpyo Baga pa? nya mana man ang mga kauban, wala na makik-partner nako kay mana kauban ako. Ayay, ni honong sa no stopping inko. Awa na andam sa DOP. Ako lakaw di ko. Diretso nung kay nay, akong kauban nag-andam og TOP. Diretso. Siya, hoy, ganun diretso ka. Ingo mas ma'am, diretso. Diretso. Diha day ka sa PRO7 kanang sa Osmeña Boulevard lagi no? Sa traffic ko ngayon. Sa traffic ko. Sudsod ko diha sa una man. LTO. Kay kato kung papa kay naman may pensyon. Kay namatay mo to siya, pulis. Anak ko diha magkuha kay scholar mo ko sa kuan, scholar ko sa Napulco ma'am. Okay, kanang mga Mamatay. mamatay in line of duty sir kay in line of automatic man na duty. sila nga scholar sir until mahuman. Until gid ko kuan third year ko kuto ba to kay nahagbong-hagbong gugod. Si ate na nag Si ate pero dako ko ito high school mo tong UC high school na ko dito nagkuan kay scholar ko sa Napolcom. Gihawa ko to sa Barile dito ko na sa syudad. Until third year college na ko. Kaya namatay man si Papa ato pod pag on duty. Una sir, usa sa una ba? Adi oy kuanto kanang encuentro to sila. Uso lagi sa una killed in action. Kana ba. 40 pa to kape namatay. Karong edad na ko 43. Bata pa kayo ba? bata pa jud kayo. Bata pa din mo. Kay sir. kung kuan, Upaw na. kay kung kuan ma'am, kung wata sa matay, pulis na siguro lagi ko ron. Kay mo kuan baya maura biya kag ma Sundon na Pasundon gid puta. Murag imong papa ba? Di pero wa ko gipasok magay ato. Ay sukmagay ngon papa ay hilak ha. Ay, Kanang- hilak. Way hilak jud na sukmagay gyud. Away hilak na Sakit na kayo ba? Ari na lang tanong agi bakit ka. Naman na. Darang milon nga dako. Ramelon guys Tubo oy. Yan sa mga hinog na siya ma. Hinog na. Na sa mga kuan sili. Daghan kay ang ko Andre. Tanom. Kung mananom ka, naagi kay anihin. May aanihin ka. Sangig. Sila ador Ador og si ma'am nagkuyog. Lagi, napay mga sili Nga sili nilang ma'am dire. Kana ani oy. Unsa ni variant imong sili ma'am? Labuyo. Nato si Tatay Upaw, si Imam Ador. Ini sibuyas. Sibuyas. Ang mga luya uban ako nanurot din. Daghang kay manok guys. Pitikin ka. Kani ay lami kay sa gula na ni kamunggay. Toy, andam na ang mga kuon. Andam gid ang Kuya taan Makiyod ba ta diri? Mag-video ko resod mama. So naay mga nahalin diri nga manok Halin. Darag ni sila. Laki. So mao ni sila guys. Lami kay nagkarne. Daghan kayong darag. Kana. Kana Almost 1,000 heads.
1/4 niya sa 1,000 na adre. Kanang duha. So guys, before na to end atong video, thank you guys so much ma'am sa Thank you po, sir. pagsugo pa ka bisita dire sa inyong farm, no? Nya tagaan na to silang Sir Pugi, no? O si Ma'am Darlene sa og token na to, no? Tara. Merch na to. Thank you you. ma'am. Wala tong merch, man magamit na nimo dire mag-vlog ka. Pohon. Oh. Thank you, ma'am. Oh. Thank you po, ma'am. Daghang salamat guys sa inyong pagtan-aw, no? So, ayaw mo kalimut subscribe sa itong YouTube channel para makakita pa mo og mga ingon-aning mga video with Sir Dap. Tapad dito sa Dapodel. Bye-bye. Wala. Video good lang. Halin. Tambal, bayad. puwa kay Dap, oh, ug mahasang. Di na ka mag